Naglibog man gid ko ba? Asa ka ha? Nagsugod ang tawo. Giunsa ka ha pagporma sa naong sa tao kanatong mga body? Giunsa ka ha pagporma no? Pananglitan, ang kanang tanom, ikadako na mapurma man sa na siya tanom. Unya ang tawo, giunsa ka ha na pagporma no? Klaro kay bata ay nag-istorya-istorya. Unsa kay istorya ni bata ka? Nay, istorya yung mura usa. Giunsa ka ha na paghimo sa Ginoo no? Asa ka ha na nagsugod ang tawo? Ay! Ako na lang day pangutanon si Papa. Kay basin kabaw siya ani. Kay bright kabaw man ko ato ni Papa. Kay bright man kito siya. At doon ako sa Papa B akong pangutanon kung asa nagsugod ang tawo. Anak pre, orang ilon na. Uy pa! Oo, unsa man? Nato ko'y pangutana ni mo pa kay naglibog man gid ko ani pa. Kanang kuan pa ba? Kanang asa ka ha nagsugod ang tawo. Kay naglibog man gid ko ani. Giunsa ka ha no? Libog gid kayo ba? Unsa? Abi ni mo nak, kung diin gasugod ang tao, dito ni Iba og ni Adan. Sila may unang gibuhat sa Ginoo. Oh my God. Para sila may naitas diri sa kalibutan. Mao na siya. Oh my God. Nagpataka raman ka pa oy. Ang ingon man gud ni Mama sa unggoy. Unggoy? Dili oy, sa side ko da sa mong mama. Sa ato papa, unggoy di ang side ni Mama di ay.